Gago! No, no, no. Kining maong video kasagaran tinuod kining mahitabo. Ako lang kining gikuha ang content para tan-awon sa mga taong mahiligon mo tanaw og video. Pero kining maong video mao kini kasagaran nakalingaw sa ubang tao, pero mao sad kini nakaguba sa ilang pamilya. Mao nga dili kini angay sun-on sa mga bata. Guys, nata karon guys kay maghimo ta og tutorial sa mga wa pa maswito aning akong exercise guys. Hatagan ta mog mga stepping sa exercise guys nga makamaumo kani number 1 guys ha. Number 1, sige tanawan nyo guys. Unsaon ako guys, tanawa. Ari na buta sa step to guys. Oo na guys, kana awa, tanawa guys, tanawa. Tuwing umaga, exercise tayo. Tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sulit. Gago inyo, mga tanga! Kanya ari na sa step 3 guys. Step 3 guys, tanawan nyo guys. Unsaon pag style guys, tanawa. Tanawa ha. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Kining step 4 guys, lisod kay ni guys. Mga bata ayog sunaha kay kining step 4 lisod jud kay ni guys. Tanawa guys, tanawa ha. Tanawang step 4. Mga bata ayog sunag yod. 1, 2, 3, let's go. Oh no! Clap, clap, clap your hands. Gago! No, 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 no.